Epuoi ataanyu duo. Taanyu duo ntokitin. Tenotaki pinchopoki. Taanyu duo. Nena. Kule tayo mabuni na tayo. Ang hatu ko na bibukoy na mo. Granya na ba yan? Yeah. Buni yan na lang. Ano yung nasa ibo na isa? Oye. Edwai lo di itu deh. Ini dong nawa. Ay, rara, jibe wi kawal. Yela rogu duang ari ngo